Kung naa ka sa isla, usa gid ni sa pagkaon nga imo mapalit nila. Kining ilang saa nga hastang dagkua. Og kining gitawag nilang tihi-tihi o tuyom, gisagol naman ni. Fresh pagyud kaayo. Mapay pagkuhaan nila ni Kuya Tawi og ni Ate Sinaida. Mistahay siguro na. So karon mga kalaagan, nagpaisla na sa daay ko diri sa isla sa Kabulan. Sakop ni siya sa Buena Vista, Bohol. Loyo ra ni siya sa Ulango Island, no. Usa sa rason nganong naa ko diri kay moaten ko og bunyag. Ninong nasad ko ani kay matud pa sa katigulangan dili gyud angay balibaran kung usa ka sa mapilian nga mahimong ninong sa bata nga bunyaganan. Hayag na gyud kayo minaabot diri sa ilang pantalan. Mga usa ka oras gyud ang biyahe gikan dito sa Roro, Cordova. Kunya pag abot na mo ang pamahaw andam naman, so nangaon na lang midaan kay ang bunyag ugma pa man. Usa gyud ni nga pagkaon nga dali nimo mapalit diri sa isla nga labas pa kay mao pa man gyud pagkuhaan nila. Unya barato pa gyud, di na matabas-tabas ng saanga hastang dagkua. Inantigo sa diay ang pagpabukal ani para manggawas tong iyahang murag tiil og dili ka maglisod og kinuhit ani. Ang teknik kay tubig sa dagat ra day imuhang ipabukal kay manguyamang man na sila hangtod nga mogawas sila sa ilahang balayanan. Unya pagka kinaugmaan sayo sa buntag mao ni higayon na tihi-tihi o tuyom na sa ni among tirada. Ni sayo lang mi ani kay ang bunyag alas 10 pa man. Unya timing sad kaayo kay ang tihi-tihi o tuyom nakuha na nila. Tuo kog makauban pa kog panguha nila para maka-experience ba, pero ni sayo day sila. Oh na kailangan yan magud kayo ka. Atatas ko andyan. Ito lord. Januel. O ni pambot nga mong sakyan mga kalaga, no. Ato mi dito sa unahan. So di mawanang sukang pinakurat. With sili, may ahos, humbay, ahumuta gini. Gini matabas-tabas ni sukang pinakurat kay daghan kayong lamas. Tanawa ra gud ni siya bisag nagkalisod nawa jud ni niya buhing suka. Unsa man buhi ana nimo, ako'y mubuhi nimo. Da mirisi. Nya naasa day may kinilang nga budyong ani. Kato ganing dako kayong shell nga gamiton sa saunang panahon nga itawag sa ilang mga sako ni siya lami kay sa kinilaw with sukang pinakurat ni Kuya Tawi. Katong dagko kayo tilawan na mo. Budyong bito na sa among abot. Ni ay. Unya nalingaw sad ko ani akong kauban kay sweet to kayo siya sa tingog sa budyong. Paminawa ko ninyo. O diba? Mao nay tingog sa budyong. Unya samtang gapalawod may nalingaw ra sad mig tabi-tabi ani kay basin og madugay may wa joy makatambong sa bunyag ani. Sa mahalo ng mangugos ani. Ang inahan na mag-anak kay abot. Pero di na tinuod oy sayo pa kayo sayo pa. Sam way uyab karon. Kay namas kabulan. Kaya naa naman mi diri sa unahan maong gisugdanan ni Kuya Tawi og limpyo kining tanan. Amo man ta ning tabangan pero ni ana siya nga siya na lang kay iya pa man gud ning limpyohan. Si Kuya Tawi og Ate Sinaida di ay ang kaandam aning tanan og kining pambot nga among gisakyan. Usa man sad ni ilahang panginabuhian. Mao nang kung masaag mo sa kabulan, pangitaa lang ni sila kay kumpleto ni sila tanan. Andaman pamutanan. Bilado ra kay na sila sa kabulan. Di gyud mo magmahay. Dato siya to sa Baga sunod ay lami unya samtang gipamuak ni Kuya Tawi ang mga tihi-tihi ang bahaw giandam na lang namo para magdungan na lang mig pangaon ani para nako mao nay lami ipari sa kinilaw ang bahaw baw. Daga sige Daga tayo. mistahay siguro na. Ayos tayo. Kasi ano mamahaw. Mamahaw nga ari basta. Wagay na sobras kinilaw kay gitilok man gyud nako tanan apil ang bahaw. Unya nanaog na ko ani kay maligo nagtuo kog laom mabaw ra man di ay. So mao to ligo na lag pinakalit kay ang oras hapit na. So dinhin na lang ko kutob hangtod sa sunod nga video na pod.